Basta ako makalugsong sa mall mga tats, kanang kwarta nga akong gigunitan, aw. Lahi ko, basta na ako maggustuhan nga karne da mga tats, paliton ako kay tagsar ta makatilaw ang karniha oy. Pero ang tinuod na hitabo sa ako karon adlaw mga tats, magdali-dali ko no kay naabi ako ilakaw no. Munang ato nang iuli ang container da mga tats og bago na nay amigo na to magpa-shout out. Maning push na i-report man mo. Oy mga tats, sumay tats. Say birada wala kay bahabo karon. Way dunggo, bigado. Ano yung mga libor mga tats kay pigado tats, kilo-kilo na sa meters oh. Mga totong amigo mga tats, mga followers kaya po na ko to no, bali nang pa-shoutout na to siya mga tats o gusto po siya magkita sa vlog. So atong pagbigyan, dili na to na angay kadalo mga tats, kaya nga naman video lang na, di ba? Kung unsang kalipay sa tao mga tats, kalipay po na to na ana lang gud na, pero bago na, transition na to diretso mga tats no. Nata sa gym karon mga tats ha, bali diretso na lang ako ni para tuloy-tuloy na. Naamo koy kuhaon mga tats nga gikan sa gobyerno nga ihatag no. So ato nang pilahan dira mga tats kay taas-taas po gay ng pila. Bali dugay-dugay na jud namon gipaabot mga tats no, bali pila na katuig mi nagulat-ulat ani sa wakas na abot na jud siguro no. Mabitan na miingon ta, bahalag sa kalibo ka tawo na dira basta sure nga naa. Unya kay layo pa man among number mga tats mo nang nangaon sa misa isa ka restaurant di no mo nang gi-order na to ng mga sudan mga tats kay nga naman di na makaya ang kagutom. So atong gimo mga tats ato sa nang sudan-sudan tong tiyan kay taas-taas pang number ang atong hulaton. Pero para sa ko mga tats okay lang sa ko madako magamay ang ihatag basta naa di ba? Ang importante magud mga tats na atay makuha ang kwarta. Pero ang tinuod mga tats nganong naami dira no ang tuyo magud namo mga tats ATM. So gihulat na lang ATM para sa mo ano. Sa laktong istorya mga tats sa purpose ni ha. Pagkahuman na mo kaon mga tats ibalik kami dito sa isa ka area no tanawa ko doon nahuman na tagpila sa pikas nga linya. Pero kami mga tats na puno pa in town pero okay lang balag lahotay basta naa. Aw dali ra jud no proseso mga tats kay daghan man ang naga-support sa mo ano. Tanawar ko na tla pila ka buk kautob sa naka-green da matas mo nang gaalalay sa mga para makuha dayon. So dili magdugay matas nakuha na nato atong gipangandoy nga magunitan no. Siyempre mga tas naa naman natas tong kamot no. Sumadto ta dito sa mabugdaw nga lugar. Didto ta mo pila mga tas tanawa. Nagpila lang gyapon diri pero wala ni problema mga tats kay kwarta na jud na siya ang kuhaonon no. So ato na lang agwantahon dia mabitaw nang taas kay pila mga tats og pagkahuman mga tats kung mapansin ninyo no nang lingkod mi or nang yaka mi dia sa sobra kadaghan kay medyo layo-layo pa jud pero okay ra kay aircon man pod. Pagkahuman na to kwarta mga tats diretso na ta sa karnihan no kay siyempre kwarta na gud na ato jud na ipait og sudan mga tats kay ato po tilawan kung unsa kalami ang kwarta sa gobyerno. Imagine mga tats, mga 9 years may nagulat-ulat ana, pero di magulato na masisi ang gobyerno sa sobra kadagan nga ilang hatagan, di ba? Gawasan na mga tats sa laon jud kano kung unsa ka kapobre, kung pila ka buok imong estudyante og ang pagproseso. Dili basta-basta mga tats kay nga naman libo-libo mo. Pero para sa ko mga tats, wala may problema kay nga naman wala man tay gasto or kapital. Ang importante mangud mga tats, mo-attend lang ka sa mga meeting nila, sa mga patakaran nila unsay balaod dia kay nga naman para benefit sa tong anak nga makahuman tag eskwela, di ba? Or makahuman sila eskwela. So dako na kay nagtabang sa ko mga tats kinsa gud mohatag si mo nga kwarta. Pasalamat na lang gud sa gobyerno mga tats nga naa pa na siyang kwartahan na kay nga naman tinuod para na sa mga tao pero ang ako mo't pasabot mga tats ba sa unang panahon pabian na hantod karon no. So naka-appeal jud data sa pila ka tuig to pag-antos mga tats. Sa akong kabahin mga tats dako jud kay nigtabang sa akong pamilya ug sa akong estudyante no. Imagine mga tats upat ka buk akong estudyante. So dako kay nigtabang mga tats nga kada duha ka bulan na kay madawat mao bitaw nang ato nang gipalit og mga grocery mga tats ug unsa nga pagkaon no. Og dili lang kay kana kung paliton mga tats mo palit og isa ka sako nga bugas para natay konsumo sa sulod sa isa ka bulan. Unya kay tas-taas man tong video diri lang tataman no. Thanks.